Gisuta pagbalik sa Police Regional Office 10 ang lugar kung asa nahitabo ang pagpangawat sa duha ka jewelry shop ug ATM sulod sa Osaka Mall sa Ozami City, Misamis Occidental, niyatong adlaw sa bagong tuig. Lima ka mga sospek nga nadakpan sa kapulisan sa follow-up operation gikasuhan na. ang ano report? Gibalikan pagbalik sa mga personahe sa Ozami City Police Station o ba ng mga opisyal sa Misamis Occidental, Police Provincial Office o Police Regional Office 10, ang mall sa sudad kung asa nahitabo ang pagpangawat sa dua ka jewelry shops o ATM. Gipahigayon ang pag-reconstruct sa crime scene o gisuta ang mga bangag na giagian sa mga sospek aron makasulod ug makagawas sa naisgutang mall. Adunay gikuhang dua kalalaking volunteer ang PNP nga mo ini sa bangag sa sulod sa mall ug ang usa misulod sa bangag sa drainage kilid sa dalan nakumpirma sa mga volunteer nga pwede gayud muagi human nga silang duha nagkita sa tunga sa drainage system With this uh, reconstruction ma'am, can we confirm na doon talaga duman yung mga suspect natin Yes uh, definitely ayun uh, talaga yung purpose natin uh, na makita natin kung uh, malaki ba talaga yung uh, posibilidad na Uh, maka, makapasok doon sa mga drainage na yon And uh, nakita naman natin na posible talaga. Unang gibutyag sa Uzami City Police Station sa GMA Regional TV nga ana-ana sa ilang kustodiya ang unom sa mga sospek sa krimen. Apan sa gihimong case build-up o pagpasaka sa kaso, lima sa unom ka mga sospek na lang ang ilang gikasuhan. Ang usa sa mga sospek nga unang nadakpan nga si April John Permanhill, ang gihimong testigo sa kaso ginawa natin siyang uh, witness uh, na during the course of the investigation uh, nakita nila na uh, malaki yung uh, talaga yung uh, papel na uh, i mean yung uh, yung mga information na naibigay niya and uh, mag depende din niya sa sa mga uh, complainant no kung saan yung mga stall owner sa nasabing mga jewelry shop kung isasama nila. Martes sa hapon, ana-ana sa City Prosecutor's Office ang lima ka sospek og gikasuhan o kasong robbery. Matod sa kapulisan, bug at kuno ang mga ebidensya nga ilang gihawiran tungod gawa sa testimonya sa mga sospek na recover sab nila ang nagkadayan jewelry items dool sa lugar kung asa nila nadakpan ang mga sospek. We believe na uh, kasama yun actually yung yung jewelry na yon yung mga pieces of jewelry na atin nakita sa ground is para nahulog siguro yun sa kakamadali siguro ng pagtaka ay yung pag ano nila no pag transport ng mga jewelry sa karon padayon ang ginahimong follow up operation sa kapulisan alang sa mga nabiling kauban sa mga sospek nga wala pa nadakpan wala gyapon gipadaprin sa otoridad ang posibilidad nga adunay dagkong players sa robbery modus o sindikato nga nagpaluyo sa mga sospek. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One, Mindanao.